Inikta mo trabaho to sa abroad eh. Musta kayo sa Pilipinas? Ang eh. Ayan, di mo tayo kwarta, no? Maugani po lagi. Nata ko yung naan ba? Sama na. Kita tag investment. Nya, matay kwarta. Mau lagi pa ng isa lagi? Tayo pa sa akin, nabot. Sige, sige. Kwarta na ba? Hello? Kinsa na eh? Si Toto ni, Bilhaw. Ito! Ikaw din ito! Kumusta diya sa Pilipinas? Hindi, lagi okay to kay. May kwarta. Ya, stamper ka na midre oh. Ya, ikaw, kumusta niya? Nah, inita rin Saudi. Dami na kayo uli. Ayaw sa uli. Pagtugom sa kwarta para liga uli ni mo dagdag ng kwarta. O sige. Nako'y natigom din nga kwarta. Ako na ipadala kay akong ipatukod og balay. Ikaw na bahala ni. Padala na ko niya. Sige to. Ito'y bahala ni. Kwarta na rin. Akong buhaton na ni. Ato na yung imbis anong kwarta ni Tuto para madako yung kayo. Ayaw ko na mong buhat nun. Salamat kayo kinanawag. Many months later. Amo. Huwag sa Pilipinas eh. Kustahon ako to. Padala dito. Nakuman na ba itong akong project? Yan, nagpamalit oy. To. Hello to, kumusta? Bay, kumusta ang akong gipadala diha? Nakapatukod nagbalay? Sugda na pero wala pa naman kay kada pa magkulang ko mga materialis. Dugaya ba ana mahuman? Kaulion ako. Bumsik na kay ko diri oy. Ayo sa guli to. Ay sa gumsik dia. Antos lang gud. Mahuman na lagi mong balay. Many months later. 5 months naman. Huwag yun na nawag si Boy ba? Tawag. Kumusta na ako? Nahuman na ba ito akong project? Huwag ko. Namog. Tuto nila. Hindi ba yan ya? Huwag naman po. Ano po? Ano to? Bay, kumusta naman akong gipahimo diha? Murag, nahuman na siguro na. Kaulion ako. Una ko na. Okay na mong balay. Natupod na. Mao ba? Sige daw, picture eh. Huwag isin sa kuha sa messenger kay matanaw ko. Excited na ko. Sige to. Kay akong isin. Karon dayon. Kay kadali lang. Usapon man ako niya. Nangita naman sa sayang project noon. Wala pala ba naman yung balay. Yaso di ba rin sa yung plano niya. Ay tama. Ako'y picturean balay. Akong isin saya. Meanwhile. Kayo isin. Tara. Wow! Buwalis ko balay. Wala dyan yung katas ng Saudi Arabia ba? Hindi na dyan ko ani. Supisahon ako to siya. A few moments later. Ay, salamat. Makauli na gyud ko ani sa Pilipinas. Makita na gyud nako ang akong dream house. Wow! Kagwapo gyud sa view sa Jeddah Airport mo. Makabalik pa ka ako ani lugar. Kanindot gyud. Layo ra gyud ang development sa Pilipinas. Oh, sus, wow. Nindot gyud. Ay, kakulba pa. Sa wakas, fly me to the moon na gyud. Ay, salamat kay Lord. Inaunta ka ng OFW. Natuman or nakabot ang mga pangandoy. Susama na ako. Happy trip para sa ako.
Ako nag-usaban ng proxing ko eh. Ano may mga buliga? Huwag ko mabalik. Hey, sama ka, kadoko-doko mga kaya. Ako po nga ba? Grabe! Imbes na mga kwarta ba? Wala to. Na-scam na tato. Tay. Nagod kayo itong nagkuhan na tinutuan. Nag-imbis itong kwartahan. Buti klaro. Na. Dambay itong kwarta ni Toto. Ulit to si Toto. Tay. Maganig. Tagadani. Sige lang. Ako na bahala ito. Ayan lang pagsaba-saba. Bata guys. Basta guys, ito ka. Alang kayo. Ito, pagdali ha. Oh. Kuhan, magdugay-dugay ka dito. Madugay yun kay marag atas na bante man eh. Pagdali! Grabe. Taata na eh. Hala. Tuto, balahaw mo na oh. Patay. Nakauli na din siya. Hala, dagan ko at tuno ko to si Pan Blandot. Patay mo to yung game base ng pagpa. Sabay! Pagdali ba ka? Nabot na si Tuto balahaw. Ha? Patay kita to. Hala. Ayan, saba-saba. Ako rin mo jaming anak. Oh, sige, sige, sige. Oo. Dapat normal ta, normal. Uy! Na may nag-iinom? Mga tanar ako. Ha? Sige das eh. Ulandot! Tara. Sab na ini. To, ito. Pagkuhan naman kayo. Ikaw na pala yung kurawan natin. Ha, dito to na. Oh, dito to. Ito na ninyo. Yati. Nakahurot naman mong isa kahon. Parang sa okasyon. Okasyon to. Inom-inom lang ba? O inom, ikaw sa inom na sa. Kumusta inom sa? Kaya yan lang ba kagkuhan? Kumusta Saudi? Ay, okay ra dito. Niuli lang ko kay gusto pumunta na ako sa kong dream house lagi. Ha? Dream house? Wala, may siguro iba lagi patoko dire ha? Wala. Akin? Wala. Kung sabi itong akong gipadala ni mga kwartalan to? Ayaw king nag-imor kong giilan. Kapoy mo trabaho sa Saudi, hastang inita dito. Ilaro na ko ni mo. Kung sabi itong yung gipadala sa kuha sa messenger, wala ito'y klaro. Ay pagtarong nando, kay basig. Na. Teka to, gi-imbes mo kwarta to. Gi-imbes. Kuhan dia? Samok dia? Gi-imbes. Ilom dia ba? Gi-imbes mo kwarta to. Masa Tinoy? Masa gi-invest Tinoy? Oh, gi-imbes mo kwarta sa kuko pa. Binuang. Kita man eh? To, ayaw to. Ayaw to. Pasal kayo. Haligi, imong batis. Ito, ano ka? What's up, mga bay? Shout out kay Buddy Undag sa mga bay. Shout out kay ni Buddy Undag nga karon perminti nagsuporta sa among channel ug sa among Davao Gas Department, si Jigger Los Santos nga perminti karon na nagsuporta ug sa among department Asi Boys. Shout out niyo tanan dia. Shout out na guys kong papa dayo akong mama.
Shoutout ko sa akong utol diya nga si Jeric Garson, si John Ray o si Jilo Sarigomba. Unta, suportahan ka po niya mga video o unta mag-subscribe mo sa mga video. Shout out dahil kay Ate or Ma'am Bel Mariano og sa Milsi Accounting Department og sa HR ilabi na gyud kang Ariel Bagang, shout out, og kang Grace Cabalya, shout out. Bye bye. God bless. Thank you.